Mayong adlaw mga higala, o padayon na usab kita karon sa atong episode. Ug diya kita karon sa episode 4. Mga gaisgot may tungod sa mga anghel ug ang mga yawa. Atong isgutan karon kung giun sa unsa sila pagbuhata sa Dios ug kung kanusa nga mga adlaw sila gibuhat sa Dios. Apan sa dili pa, balikon una nato ang nahitabo sa miaging episode para nga makapresko na usab sa atong mga hunahuna. Sa miaging episode, nasayod kita nga nagmalampuson gayud ang paggamit ni Satanas sa lawas sa bitin. Ug nadani gayud niya si Eva sa pagsupak sa Dios. Sa ato pa, natuman ang iyang paghugno kang Adan ug kang Eva. Ug iyang nakita nga sa una niyang paglihok, nagmalampuson ug dinhi niini nga episode, mahimbaw-an nato nga mas daghan pa ang iyang mga pamaagi ug daghan pa gayud ang atong mahimbaw-an mahitungod kang Satanas karon nga episode ug ang mahitungod usab sa mga anghel ug mga yawa. Kanusa kaha gibuhat sa Dios ang mga anghel? Mo'y pangutana. Makapangutana gid kita kay wala kita makagisgot mahitungod kanila sa mga nanglabay nga episode kung kanusa sila gibuhat sa Dios. Apan gibuhat sila sa Dios sulod sa unong kaadlaw sa iyang pagpangbuhat sa kalangitan o sa kalibutan o sa tanang sulod niini. Sa ato pa, wala itugan sa Dios kung asa sila nga mga adlaw gibuhat, kung diha ba sa unang adlaw o kung diha ba sa ikaduha. Pero ang klaro, gibuhat gayud sila sa Dios sulod sa unong kaadlaw sa iyang pagpangbuhat dinhi sa kalibutan. Pila ka kabuk ang mga anghel nga gibuhat sa Dios ug unsa ang ilang gender. Daghan kaayo ang gibuhat sa Dios nga mga anghel ug dili gani sila maihap tungod sa kadaghan. Ug sumala sa balaang kasulatan, tanan sila mga lalaki. Walay babae nga gibuhat sa Dios nga anghel. Dugang pa, dili sila mga sawa ug dili sila mga anak, kay tanan lagi sila lalaki. Ug mao kini ang disenyo pagbuhata sa Dios kanila, lahi man kaysa tao, kay ang tao gibuhat sa Dios nga lalaki ug babae. Apan ang anghel gibuhat sila sa Dios nga tanan mga lalaki. Unsa ang uban nga kahimtang sa mga anghel? Ang kahimtang sa mga anghel, espiritu. Busa, pang espiritu usab ang ilang mga lawas. O gamhanan sila. Maalamon kaayo sila. Ug naa sila'y mga emosyon, sama pananglitan, sa kalipay, ug pangandoy. Dugang pa, dali kaayo sila makaabot sa ilang gapaingnan, ug makaagi sila sa sulid nga mga butang. Apan kita nga tao parehas aning dingding, kung moagi kita ni ana na dili nato mahimo, kay wala man kitay gahom. Apan ang mga anghel nga gibuhat sa Dios, makaagi sila, kay naaman sila'y gahom nga gihatag sa Dios kanila. Sama sila sa mga tao nga limitado, kay usara kadapit ang ilang maatuan. Busa kung naa sila'y atuan, kinahanglan niya mubiya sila sa usa ka dapit, aya sila makaabot sa laing dapit. Mo'y kahimtang sa mga anghel, parehas sa ato nga mga tao. Pagbuhat sa Dios sa mga anghel, unsa kaha ang ilang mga kinaiya? O unsa ang ilang kahimtang? Maayo ba sila? O kung dautan pagbuhata sa Dios kanila? Pagbuhat sa Dios sa mga anghel, gibuhat niya sila nga tanan putli, ug wala sila'y mga sala. Ug tanan gayud sila maayo, ug iyang gibuhat ang mga anghel alang sa iyang katuyuan, nga mahimo niya silang mga sulugon. Mga mensahero sila sa Dios, ang uban kanila. Mga sundalo sila sa Dios. Mga tigpang dapat sila sa mga hukom sa Dios. Mga mangsisibya sila sa Dios. O gabuhato nila ang bisan unsa pa nga ipatrabaho kanila sa Dios. Sa ato pa, mao'y tumong nganong gibuhat niya ang mga anghel para sa iyang katuyuan. Unsa kaha ang itsura sa mga anghel kung magpakita sila sa mga tao?
Diya sa balaang kasulatan, sa pagpakita sa mga anghel ngadto sa mga tao, lahi-lahi ang ilang hitsura nga ilang gigamit. Kay naa sila'y gahom nga makapakita sila sa lahi-lahi nga mga porma. Naay anghel nga nakita nga upat ang ilang naong, upat ang ilang pako, ug sa ilalom sa ilang mga pako ang daw mga kamot sa tao. Lahi gid kini nga hitsura sa mga anghel. Naay mga anghel nga nagpakita nga murag lalaki nga gahawid og espada. Lahi nga porma. Naapod mga anghel nga nagpakita nga porma sa batan-ong mga lalaki. Pwede man lagi sila magpakita sa lain-lain nga hitsura ug lain-lain nga porma. Gani, usahay mahadlukan ang mga tao kung magpakita ang mga anghel. Apan naay mga panahon nga wala gani mahimbaw-i sa mga tao nga anghel di ay ang ilang nakita. Abi nila nga normal ra nga tao apan anghel di ay kadto. Padayon kita, dawbi, naabay ngalan ang mga anghel nga gibuhat sa Dios. Makapamasin kita nga naay kaugalingon ngalan sa kada usa nga mga anghel nga gibuhat sa Dios. Apan diha sa balaang kasulatan, tulo lang kanila ang ginganlan. Ug base nakadungog na kamo niini nga mga ngalan. Una, si Gabriel, nga maoy pinakalabaw nga mensahero sa Dios. Dayon si Miguel, nga arkanghel nga nangulo sa gamhanang kasundaluhan sa Dios nga mga anghel. Sa ato pa, siya mo'y pangulo sa pundok sa mga anghel nga mga sundalo. Og si Lucifer, nga matahom kaayo, gamhanan ug maalamon nga anghel sa una, apan giilisdan ang iyang ngalan ug Satanas. Mao lugar kini nga mga ngalan sa anghel ang atong gakabasa diya sa pulong sa Dios ug moray atong nailado nga mga ngalan. Atong hisgutan ang anghel nga mao si Lucifer nga karon mao si Satanas. Kung unsa ang iyang kahimtang, matahong kaayo ug gamhanan niya anghel si Lucifer. Lahi kay sa uban niya mga anghel nga gibuhat sa Dios. Ang usa gani sa gaytawag kaniya mao ang kabugason nga sa ato pa anak sa kabuntagon. Kini mabasa ug makita diya sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 12 may tungod ani nga ngalan ni Lucifer. Nga mao ang bituon nga siga kaayo diha sa kaadlawon. Matahom ang iyang ngalan, kay matahom man usab nga anghel si Lucifer. O gipasuutan gani sa Dios si Lucifer sa tanang klase sa mga maanindot o mahalong mga bato o gihatagan siya sa Dios sa dakong katungod diha sa iyang gingharian. O gihigugma pag-ayo sa Dios si Lucifer, labaw sa tanan niya mga anghel nga iyang gibuhat. O perfect si Lucifer og makasulod bisan sa espesyal nga mga dapit sa Dios. Giingon gani diya sa Biblia nga sa diha pa si Lucifer sa iyang taas nga katungdanan, nakasuroy-suroy gani didto sa tanaman sa Eden. Og siguro nga iyang nasaksihan ang maayo kaayong relasyon sa Dios sa ilang adan ug nakita niya ang pagsangkapa sa Dios kanila sa tanang mga maayong butang ug ang paghigugma sa Dios kanila. Sa ato pa nakita ug naklaro ni Lucifer ang tanan niya gibuhat sa Dios para sa tao. Maayo ang iyang kahimtang, di ba? Makasulod man sa espesyal nga dapit sa Dios. Apan paglabay sa pila ka panahon, gikan sa pagbuhat sa Dios nila ni Adan, nagmahitas-on si Lucifer. Og napuno sa garbo, og nakahuna-huna sa iyang kaugalingon nga mas labaw kay sa Dios, hangtod nga nangandoy sa iyang kaugalingon nga mailog niya ang katungdanan sa Dios. Sa ato pa, gusto niya nga mo'y mahimong Dios. Gusto niya nga mo'y mahimong labaw. Gusto niya nga mo'y daygon, simbahon ug alagaran nga pareha sa Dios. Bisan kung nahimbawan ni Lucifer nga igo lang siya gibuhat
ug layo kay sa kaalam ug gahom sa Dios, nakapatuo niya ang iyang kaugalingon nga iyang malabwan ang Dios ug maoy makapuli diha sa trono sa Dios. Ang ubang mga anghel midapig kang Lucifer kay mituo sila nga mapildi niya ang Dios hangtod nga nagrebelde sila uban kang Lucifer batok sa Dios. Ang iyang paglabaw ngadto sa Dios, ang iyang pag-angkon sa trono sa Dios, dili lang kay sa hunahuna, gusto niya karon niya buhaton. Miingon gani ang uban niya ang ikatulong bahin sa mga anghel ang iyang nadala sa pagpakigbatok ngadto sa Dios. Busa, naay nahitabo nga gubat dito sa langit. Apan wala gayud makadaog silang Lucifer, kay igo ra sila gilabay sa Dios paingon sa yuta. Gamahanan ang Dios kay kanila. Sila igo ra gani gibuhat sa Dios. Busa klaro nga dili gayud sila makadaog batok sa Dios. Miingon gani si Jesus sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 18 nga nakita niya si Lucifer nga nahulog gikan sa langit nga sama sa kilat. Mismo si Jesus nag-ingon ini. Sa ato pa, gilabay si Lucifer gikan sa langit apil ang mga anghel nga midapig kaniya ug karon ginganlan na sila ug Satanas ug mga yawa. Karon mga kaaway na sila sa Dios ug puno gayud sila sa kadautan ug maoy ilang tumong hangtod karon ang pagkontra sa Dios ug ang pagpukan sa tanang mga tao. Mao'y ilang misyon, mao'y ilang tumong din sa kalibutan. Nawala kang Lucifer ang matahom niya ngalan o gipulihan o Satanas. Kung unsa kapatsada ang iyang ngalan sa una, karon mas pinakadautan usab ang gipuli sa iyang ngalan nga mao ang Satanas. Isigutan nato ang uban niya mga ngalan ni Satanas ug kung unsa ang iyang tumong unsay kahulugan sa kada usa niya ka mga ngalan. Ang buot ipasabot sa bag-o ngalan ni Lucifer nga Satanas mao ang kaaway. Dautan na karon ang iyang ngalan kung itandi sa gaingalan kaniya kaniadto nga kabugason. Naa pa gay ubang gaingalan kang Satanas diya sa Biblia nga tanan gapasabot sa iyang kinaiyahan. Una, yawa nga ang buot ipasabot matumuon, mamasangil, maglilimbong. Maoy usa ka ngalan ni Satanas. Beelzebul nga ang buot ipasabot hari sa mga tae. Kung makasusita ang tae baho kaayo, mao gihapoy usa nga kinaiya ni Satanas. Bisan asa mo paingon, mugawas gid ang iyang kabaho o kadautan. Belial nga ang buot ipasabot pinakadautan. Pangulo ni ining kalibutana, kay gamanduan niya ang kalibutan, pinaagi sa mga tao nga dili gatuo sa Dios. Og Dios ni ining kalibutana, kay gibutahan niya ang mga tao dinhi sa kalibutan sa pagsunod kaniya nga isip ilang Dios. Mao ang kinaiya ni Satanas. Karaang serpente, dinganlan ni ini tungod sa nahitabo dito sa Eden nga nagsulod siya sa usa ka lawas sa serpente para nga madani niya si Adan ug si Eva. Ug karon mao na usab ang iyang ngalan, dragon. Kini nga mananap, wala pa kita sukad makakita gawas sa mga salida, television makita nato. Ngilingig nga mananap nga ang iya ganing baba mubuga og kalayo. Ug si Satanas mao ka na ang usa niya ka kinaiya. Liyon niya ganguluba nga andam kanunay para sa paghasmag ug pangitaay kung kinsa ang iyang matakmag. Anghel sa kahayag, kung atong unaon patsada nga ngalan, apan takuban kini ni Satanas kay makapatuon niya ang mga tao nga maayo ang iyang gaidan ni kanila apan siya
dautan gid tanan ang iyang plano ug tumong para sa tao. Amahan sa mga bakakon, ug siya ang gigikanan sa tanang mga bakak. Mao kana si Satanas, mamumuno. Kilir siya kay gidaldal niya ang mga tao paingon sa kamatayon. Sa ato pa, kini nga mga ngalan gapaklaro lang kung unsa kadautan si Satanas. Ug gapaklaro sa iyang kinaiyahan. Kung atong masusi, wala gi maayo sa tanan niya nga mga ngalan, ngilingig ug angay kahadlukan. Klase-klase nga mga ngalan ug gahulagway kini sa iyang kinaiya. Ug kahimtang karon nga niya na siya sa kalibutan. Daghan ang atong mahimbawan diya sa Biblia nga mga tawo nga giyawaan o sa laing pagkasulti gipuy-an sa mga yawa. Ang ubang mga tawo gipugos sa mga yawa sa pagsigi ug lakaw ug sige pagsyagit adlaw ug gabii o gisamad-samaran gani nila ang ilang kaugalingong mga lawas. Ug ang uban gihatagan sa mga yawa ug lisod kaayong mga sakit. Ug ang uban gihatagan og mga depekto sa mga lawas. Makaluluoy ang mga tawo nga ilang gasudlan ug mag-antos gid sila hangtod sa hangtod. Ang ubang tawo nga giyawaan ginaitsa sa mga yawa diha sa kalayo o ginalumsan nila diha sa suba. Lisod di ba? Mo'y kahimtang sa tao. Sobra nga pagdaog-daog ni Satanas sa mga tao. Apan basin masudlan sa mga espiritu, ang ubang mga tao tungod kay gihanggat nila ang mga espiritu. O basin tungod kay miapil sila sa pangdiwata nga kalihukan, dinhi sa kalibutan, na ay paagi nga gabuhaton sa uban, nga gatawag silag mga kalag, gatawag silag mga demonyo, klase-klase nga mga tao. Ubasin mo'y hinungdan nga masudlan sila sa mga yawa. Ug basin ang uban nga masudlan, igo lang gipugos, apan sa bisan unsa nga hinungdan, maglisod gayud sila pag-ayo. Ug kuyaw kini nga kahimtang. Dili man maayo nga kung naay tawo nga gisudlan sa daotang espiritu, kay makita nato ug atong naisgutan karon ang lisod nga ilang gakaagian ug kahimtang. Daog-daogon usab bilang Satanas ang tanang mga tao dinhi sa kalibutan. Wala gay tao nga malabyan sa mga nagdilaab nga udyong o pana ni Satanas. Usa ato pa mao ang mga dani nga ilang gaipana diya sa atong mga hunahuna. Gasulsulan nilang Satanas ang mga tao sa pagbuhat sa mga hilas, sa bisan unsa na lang nga makadaot sa hunahuna, pareha sa pagtan-aw sa mga malaway nga salida ug daghan pa. Tudlo ni Satanas, iyang gaisulsul diha sa mga tao. Ug ang ubang mga tao mahiagom gani diha sa mangitngit nga depresyon tungod sa ilang pagsunod sa giya sa mga yawa. Ang ubang mga tao maghiko gani tungod sa mando sa mga yawa kanila. Ang kadaghanan sa mga tao nga anaa karon sa pagkabuang tungod usab kini sa trabaho nilang Satanas. Dili hinuon tanan buang trabaho ni Satanas, apan ang uban iya gid nga trabaho. Naay gahom usab silang Satanas sa pagpadamgo sa mga tao ug magpakita sila nga sama sa dagway sa mga taong namatay na. Ug ila kining buhaton aron motuo kita ug mosunod kanila. Usagi hapon kini kapag pugos ug pagdaog-daog nila sa mga tao. Iyang gamiton ang mga patay nga dugay nang namatay ug nawala sa kalibutan. Ang tinuod wala naman sila dinhi, apan si Satanas ra ang gabuhat niini. Ug usahay kinahanglan nga abugon ang mga yawa gikan sa mga tawo nga ilang gipuy-an ug mabuhat kini pinaagi sa gahom ni Hesus. Apan gapasidaan ang Dios nga basin manghanggat ang giabog nga mga yawa sa mga kauban niya ug mubalik diya sa tawo nga didto siya giabog ug mosamot tinuon kangilad ang ilang kahimtang niadtong tawhana.
Tungod kay primero isara kadautang espiritu naabog ug sa pagbalik mas daghan na hinuon sila. Ang insakto nga sulbad alang sa mga giyawaan ug alang sa mga gadaog-daugon sa mga yawa mao ang pagdangop ug ang pagtuo ngadto sa Dios walay lain. Mo'y bugtong paagi para nga si Satanas dili makahawod sa matag usa ka tawo nga gisudlan nila. Dugang pangakahimtang nila, limitado ang kaalam nilang Satanas, dili man lukop ug dili labaw. Limitado ra. Tungod kay limitado ang ilang kaalam, siguro nga wala sila masayod ang mga yawa o bisan si Satanas sa matag sinultihan sa kalibutan. Busa basin ang kadaghanan kanila nakaasayan diya sa lain-lain nga mga region ug ilang nasinati ug nahimbawan nila ang sinultihan niini. Ay ngano, dugay naman sila dinhi sa kalibutan. Gikan pa sa panahon nilang Adan, busa taas na kaayo ang ilang panahon sa pagpaniid ug pagsinati sa mga tao. Busa nasayod siguro gayud sila sa mga kahimtang, sa mga sinultihan, tradisyon o kultura sa mga tao na himbawan na nilang daan. Dili makita sa mga yawa ang atong mga hunahuna, apan tungod sa taas nilang pagpaniid sa mga tao, basin usahay matagna nila kung unsa ang diha sa atong mga hunahuna. Si Jesus sa dinhi pa sa kalibutan, matag higayon yung makasugat o mga yawa, mailhan dayon nila nga mao ang anak sa Dios bisan kung anaa si Jesus sa kalibutanong lawas. Sama sa mabasa nato sa Mateo kapitulo 8, versikulo 28 ug 29. Nailhan nila si Jesus ug nakabalo sila nga mao'y nagbuhat kanila ug mao pagay mipalagpot kanila gikan sa langit ug siya pagayd ang mutambog kanila ngadto sa mapinadayunong kalayo sa unahan niya panahon. Ug diha sa mga panahon nga ilang nakita si Jesus, nahadlok sila pag-ayo kaniya ug mituo sila sa iyang mga mando. Gani ang ubang mga espiritu sa pagkakita nila kang Jesus gakuro gani ang uban nga pakiluoy nga Jesus ayaw una kamig siluti. Mo ilang kahimtang nailhan man nila si Jesus kay si Jesus man mo'y nagbuhat kanila ug mao pagay naglabay kanila paingon dinhi sa kalibutan. Padayon kita paghisgot sa mga kalihukan ni Satanas. Karon, lahi-lahi ang kalihukan nilang Satanas sa pagpanglimbong ug paglitag sa nagkalain-laing katawhan ug mga kultura sa kalibutan. Diha sa lumadnon, kasagara, magpatuo silang Satanas nga sila mo'y tag-iya sa tanang aniya sa kalibutan. O gamito nila kini aron mapugos ang mga tao sa pagtuo ug pagampo kanila. Apan balikon sa nato ang gisulti sa Dios diha sa iyang pulong nga ang tanan niyang gibuhat ug gipangbuhat dinhi sa kalibutan didto niya gihatag kang Adan ug kang iba aron mailaha ug ilang mabutan. Mao'y plano sa Dios nga iyang gihatag para sa mga tao, dili man para kang Satanas ug sa mga yawa nga iyang gibuhat. Importante kaayo kini nga kamatuoran ug dili nato kalimtan nga sa ilang Adan ang tibuok kalibutan ug ang tanangan sulod niini. Ug karon atuan na usab kini kay mga kaliwatan man kita nilang Adan. Wala kanusa ihatag ang kalibutan ug ang mga sulod niini ngadto kang Satanas ug sa mga yawa. Bisan usa na lang kabahin nga gibuhat sa Dios sa kalibutan, wala niya ihatag ngadto sa mga anghel ug mismo ni Satanas. Sama pananglitan sa diwata nga ganganlan sa iyang kaugalingon nga tag-iya sa yuta. Dili baya iya ang yuta. Kung atong balik-balikon ang paghisgot nato sa Genesis,
wala may anghel nga giingnan sa Dios nga imo kining yuta. Giangkon lang niya ang yuta aron pagpugos kanato sa pagtuo o pagampo kaniya. Usa niya ka kinaiya, gapangangkon lagi sa dili iya. Makalingkawas lamang ang mga lumad gikan sa pagbuot kanila sa mga espiritu, kung makasabot sila ni ining importante kaayong kamatuoran. Nga walay labot ang mga diwata sa bisan unsa nga mga butang dinhi sa kalibutan. Wala man. Sa ato pa, agi sa pagbalik, galimbungan nilang Satanas ang daghang grupo sa mga lumad sa pagtuo nga ila sa mga espiritu ang yuta, ang mga tubig, ang mga busay, ang lasang, ang mga mananap, ang mga bahandi ug bisan ang atong mga kinabuhi ug ang tanan pagayad nga sulod sa kalibutan gaangkunon nilang Satanas. Dili kita mabaguhan, gaangkunon gani niya ang gingharian nga gapuy-an sa Dios. O gusto gani niya nga ilugon ang trono sa Dios. Karon dinhi sa kalibutan mao gihapoy gabuhaton niya. Na espiritu nga gaangkon nga mao kunoy tag iya sa lasang. Naa sa espiritu nga gaangkon nga mao kunoy tag iya sa yuta ug sa mga abot. Naa espiritu nga gaangkon nga mao kunoy gabuot sa kilat, dalugdog ug sa ulan mo sa kinahanglan. Nga kung gauma ka, kung gusto ka nga naay ulan, kinahanglan ta nga musangpit kanila. Naay espiritu nga gaangkon nga mao kunoy gapuyo sa mga busay ug mga tubig. Sa dili pa ka mamingwit o sa dili pa ka manguhag isda diya sa tubig, kinahanglan kita mananghid kanila. Kay sila, puno mo'y tag-iya. Naay espiritu nga gaangkon nga mao kunoy makapataas sa kinabuhi. Kung gusto ka nga ang imang kinabuhi magtaas nga magtaas, kinahanglan ka moampo ug muluhod kanila. Mao'y ilang sulti. Naay espiritu nga gaangkon nga mao kunoy makahatag sa maayong pagpanganak. Kung makaampo ka kanila, siguro gayud nga dili malisuran ang mga babae sa pagpanganak. Gaangkon ang mga espiritu nga sila kuno ang makahatag sa mga bahandi, ang makaayo sa mga sakit, ang makahatag kuno sa mga usa ngadto sa mga gapangayam, ang makahatag og gahom aron dili madutlan ang mga tawo ug bala ug daghan pagayid. Og kining tanan ihatag kuno ni ining mga engkanto ug mga diwata diya sa mga tawo. Basta musunod sila. Basta musunod ka. Basta tumano nila ang mga ritual. Basta maghalad sila o basta magsampit sila kanila. Mo'y ingon aning mga mabangis nga mga diwata o mga engkanto. Basta buhato nato ang tanan nilang gusto. Ang tanan ipanalangin kuno nila. Dili gani malibog ang mga espiritu kung maglisod ang mga tao sa pagpangutang aron ipalit sa ugis nga manok aron ihalad ngadto kanila. O mamaylo og kwarta aron ibayad sa tingrinyo sa mga anting-anting. Dili man sila maglibog. Para kanila, wala. Basta lang matuman ang mga ritual o mga sugo ni ining bangis nga mga agalong espiritu. Panang tao, nga ilang gakadaog-daog, maglisod gid pag-ayo. Base na akay nakita nga nakaagi ni ini nga kahimtang, tibuok tuig, daghan niya mga seremonyas ang gabuhaton, mga ritual o mga paghalad ngadto kanila, dako nga gasto. Pero ang mga espiritu, dili man sila gakalibog, nga parehas sa gaikalibog sa mga tao. Gapatuo ang mga espiritu sa mga tao nga makapanalangin sila sa ilang kinabuhi. Basta lang ilang tumanon ang mga ritual o ang mga tinuuhan o hinadlukon usab nila ang mga tao o mga sakit. Gaba o di malas kung dili sila mutuo. Gaingon sila nga kung dili ka mumuhalad kanako, tagaan ko kamog sakit. Ang imong bata magsakit, ang tao nga walay Ginoo gakahadlok o gasunuda na lang sa ilang gusto. Apan kung matuman na ang tanang gisugo sa mga espiritu nga buhat-buhat, mga ritual o mga tinuuhan,
Dili gihapon sila makahatag sa ilang gisaad diya sa ilang mga sumusunod. Kay nganuman, kay wala man sila'y gahom sa paghatag ni ining ilang mga gisaad. Ang tanan nga ilang gisulti, tanan bakak ug dili tinuod. Kay mauman ang ilang kahimtang, mga bakakon sila ug dili gid nila mahimo ang paghatag sa tanan nga ilang gisaad. Mamatay gihapon ang mga bata nga nagsakit, bisan kung gitawalan. Mamatay gihapon ang tigulang, bisan kung gibuhat-buhatan para mutaas ang iyang kinabuhi. Daghan nga manok ang giihaw para ihalad. Para nga kining tigulang, madugangan pagid ang iyang edad, apan wala gihapoy mahimo. Mamatay gihapon. Mabagsakan gihapon ang mga mag-uuma, bisan kung nagsampit siya sa espiritu, sa wala pa siya magtanong. Wala gihapon mudaghan ang mga mananap, bisan kung namahandi ang mga tao ug malisuran gihapon ang gapanganak, bisan kung gibuhat-buhatan o gipanlangan ug ang uban gani mamatay. Dili lagi makahatag si Satanas sa iyang mga gipangsaad. Higala, hinumdumi. Kung naa ka niini nga mga kahimtang nga gaagihan, unta makapamalandong ka ug hunahunaa nga ang tanan pulos binuang. Anaay Dios nga maoy paagi para nga makalingkawas ka niining tanan. Walay kaluoy ug gugma sa mga espiritu ug mga diwata alang sa mga tao. Ayaw ninyong kalimti nga kining mga espiritu nga dinhi sa kalibutan, mao silang Satanas, ang amahan sa mga bakak, ang manglilimbong ug ang mga kilir. Mao'y ilang kahintang ug mao'y ilang tumong ang sige pagdaot ug paghugno sa tao. Lisod ang kahimtang sa tao kung magpabili niya magpadaog kanila. Daghang panahon, gapamatud-an ni ining mga espiritu ang ilang kaugalingon. Pinaagi sa pagpakita sa porma sa mga santilmo. Wala inuna ko makakitag santilmo, pero ang uban, ingon nila nga nakakita sila. Mga mantianak, mga diwindi, sila gihapong Satanas. Mga sigbin, mga babae diya sa baliti nga ganganlag white lady, mga balbal, mga diwata ug daghan pa. O ginatudluan usab nila ang mga tao pinaagi sa ilang mga gigahuman. Naay mga tao nga ambasador nila ni Satanas. Ambasador, mga ilang gisaligan o ilang gipanaligan sa mga kalihukan dinhi sa kalibutan. Daghan. Pero ang tanan, binuang gihapon. So kung naay tao nga magpagamit kang Satanas, magpatambal, mutuo sa iyang mga pamaagi, makaluluoy ka. Kaysa tibuok nimong kinabuhi, mauna ka na ang imong kahimtang. Kung wala ka makaila sa Dios, isuon, pangitaa ang insakto gayud nga makagawas ka sa lisod nimo karon nya kahimtang. Buhaton nila kini aron pugson ang mga tao aron makapadayon sila sa paghawid kanila. Nagsugod kini sa paglimbong ni Satanas kang iba. Pinaagi sa pagsulod niya sa bitin o gapadayon silang Satanas ni ining ilang trabaho hangtod karon. Mao kini ang iyang trabaho diya sa lumadnon. Atong sayron karon kung unsa sad ang iyang mga pamaagi diya sa syudad nun. Diya sa mga syudad ug ubang dapit sa abroad, lahi ang kalihukan nilang Satanas sa paglimbong ug paglitag sa mga tao. Tudluan nila ang mga tao nga walay mga yawa o mga espiritu ug wala kunoy Dios. Maoy ilang pamaagi nga gagamiton diya sa syudad nun. Ug pinaagi niini, malimbungan nilang Satanas ang mga tao sa tago o sikreto nga paagi. Naay usa ka panultihon nga maoy pinakakuyaw nga kaaway ang kaaway nga dili makita. Ug kuyaw gayud silang Satanas kay dili nato makita, kay sikreto ang ilang mga lihok.
Dugang pa, gisultihan gayud kita sa Dios diya sa Biblia nga naagay Satanas ug naay mga yawa ug daghang panahon nga iyang gihisgutan diya sa iyang pulong, busa kinahanglan nga atong tuuhan ang iyang gisulti. Dili kita magpatunto, si Satanas naagay. Dili nato tuuhan ang gipalukop din sa kalibutan nga walay mga yawa, walay mga daotang espiritu, walay Dios. Naa sama sa giingon diya sa pulong sa Dios. Dili gani gusto nilang Satanas nga naay mutuo nga bisan kinsa sa manluluwas. O gamito nila ang bisan unsa na lang nga paagi aron sa pagbabag sa mga tao gikan sa manluluwas. Gasugnuran pagid nilang Satanas ang atong garbo ug ang atong pagpaimportante sa atong kaugalingon hangtod nga makapatuo kita nila nga dili nato kinahanglanon ang Dios ug dili gani nato tagdon. Karon makita nato mas daghan ang busy para sa pagpangita og kwarta, pagpangita og trabaho, abroad, mga kalibutanong patigayon. Kay para kanila, importante ang kaugalingon. Kinahanglan dili pasagdan. Kining salaa ang mahitungod sa pagpaimportante sa kaugalingon maoy nakahugno nilang Lucifer gikan sa langit ug maupagayad kini ang ilang gidanik kang iba ug kang Adan nga nakahugno usab kanila ug mao gihapon kini ang ilang gaidani ngadto sa mga tawo aron dili sila makaduol sa Dios ug dili sila maluwas. Kinahanglan nga ato ning sukulan. Kinahanglan nga dili gayud kita magpadala ning ining salaa nga mao ang sala sa pagkagarbuso ug sa pagpataas sa kaugalingon. Kay siguro gayud nga mapakyas kita may tungod sa kaluwasan nga daang giandam sa Dios para kanato. Naay tips o mga sugyot. Ayaw pagsampit sa mga espiritu. Ayaw patabang kanila. Ayaw patambag kanila. Ayaw pagpatagna. Ayaw pagsalig sa mga anting-anting. Basta, likay gayud ang tanang mga bitik sa mga yawa. Kung karon na kaagi ka niini, ug kamulo ka niini nga mga kalihukan, taon, palihog, unong na, ug dangop sa Dios para sa imong kaluwasan. Pagpaubos hinuon at tubangan sa Dios ug siya ra mo'y tuuhi, wala na'y lain. Siya ra ang makahatag ug abot sa mga mag-uuma. Siya ra ang makaayo sa mga masakiton. Siya ra ang makatabang sa gapanganak, wala may lain. Tanan niya pamaagi ni Satanas, siya ra ang Dios ra ang sulbad sa tanan. Busa, siya ra gayud ang tuuhi, kay dili ka man niya pakyason, ug dili ka gayud niya pasagdan ug biyaan. Sa ato pa, si Satanas, gapaniguro, daghang mga pamaagi para matintal ug ang tao iyang makapatuog kaniya. Ug karon naay gibuhat sa Dios nga dapit nga ginganlag linaw nga kalayo, nga mao ang mapinadayunong kalayo nga dili gayud mapalong. Dapit kini sa mapinadayunon nga silot ug hukom. Ug kining linaw nga kalayo nga ganganlan usab nga ikaduhang kamatayon, wala kini buhata alang sa mga tao. Apan gibuhat kini alang kang Satanas ug sa mga yawa. Sa pagkakaron, gawas nun pa silang Satanas sa pagpuyo dinhi sa kalibutan, kay wala pa sila ibutang sa Dios didto sa linaw nga kalayo. Apan muabot tinuon ang panahon nga itambok sila sa Dios didto. Ug kun mahitabo na kadto bisan kanusa dili na sila makagawas didto. Ang linaw nga kalayo mo'y giandam sa Dios kanila. Sa unahan hukman man sila ug didto itambog ang tanan nga mga yawa ug si Satanas mismo. Sa ato pa gibuhat kining linaw nga kalayo alang ni Satanas ug dili alang sa mga tao, dili man para kanimo ug dili para kanako. Apan
gikan sa pagrebelde ni Adan ug ni Eva batok sa Dios, ang linaw nga kalayo mauna usab ang padulungan sa tanang mga tao. Lisod nga kahimtang, di ba? Ug lisod nga dawaton. Musugot kag sa dili, tungod kay gibuhat ni Adan ug ni Eva ang pagsupak sa Dios, ang atong mapadulungan karon mao ang linaw nga kalayo. Dito gayud sila makapaingon ug ang mga tawo nga itambog didto kauban silang Satanas, bisan kanus-a dili na makagawas gikan didto. Ug lisod gayud kaayo ang ilang kahimtang. Gasultiyon sa uban nga bahala kuno kung maka-impierno sila, kay magdiskuha sila kauban sa ilang mga higala diya sa kalayo. Binuang gayud kini nga panultihon. Kay ang bisan kinsa nga makabutang ni ining linaw nga kalayo, kulbaan gayud hangtod sa hangtod, dili sayon. Kung ibutang ka didto, basta magantos ka hangtod sa hangtod. Dili man ka binuangan ug dili man binuang. Ang impierno linaw gayud nga kalayo ug dapit sa pagantusa. Ug bisan kun ang linaw nga kalayo ang gapadulungan sa tanang mga tawo, naa may kaluwasan nga giandam sa Dios aron dili kita makaadto. Dili nato limtan nga pagpakasala nilang Adan, diretso misaad ang Dios ug manluluwas nga magpabalik sa tanan diha sa maayong relasyon ngadto sa Dios. Mauray kinahanglanon nga motuo kita sa gisulti sa Dios may tungod sa manluluwas, nga mauray bugtong makaluwas kanato ug unya makasiguro gayud kita nga dili kita makaadto sa dautan kaayong dapit apan makapuyo hinuon kita kauban ang Dios didto sa hayahay. Matag madugangan ang imong kahibalo may tungod sa manluluwas, sakmita gayud sa duha nimo kakamot, ug bisan kanus-a ayaw buhii ug hatagan kadayon niya kahusay, kalipay ug kaluwasan.